Guys, ug maminyo na ta ba dapat gyud ato na i-goal nga magkasinabtanay ta sa atong mga partners, no? Especially during sa mga conflicts. Sana all. Dapat dili ta mapareha sa atong istorya atong bagong minyo nga sa first year silang kaminyoon kung magstorya o masuko ang babae, kusog pa kay na maminaw ang laki. Pagka second year mga kaigsunan nabali na. Kung magsigyaw ang bana o masuko ang bana, kusog maminaw ang asawa. Pero sa third year silang kaminyoon mga kaigsunan, no, kay magyaw-yaw na silang duha. Di na sila magpaminaway. Doon, maminaw na lang sila. Ilan na lang mga silingan. Kaya, sa fourth year silang kami nyo, mawag hapon. Na maintain na nila. Ang maminaw na lang sila, ang DSWD na lang. Worse pa, Jod. Gimo pang witness ang mga silingan. Pero, nagkasinabtan na rabay gihapon sila, no? Nagkasinabot rin sila o pagbahin sila mga anak o sa paghatag o sustento.